humanag yun ang pagputos sa mga regalo. Paningot na gyud ko. Mana jud guys. Ready na jud ta sa panghatag. Ay! Natakaroon diri nag-miok-miok mi bakay na ay magputos mig mga regalo gabi inang dako kay para walay makakita ba nga mga bata mga kuan ma-surprise ba ituyo na mo gabi kay para tanang wala joy makabalo ba nga na ay pamutos una masugod na ta kay gabi na kahit lang sa Miniso Japan naragod sa SM hindi sa Japan dyan nga ano akong gipamalit di guys kani asa ka ni insa ka hay tagian ni ginahuna pa na mo guys guys wow lula sa mga bata guys line color may red nga po siga Paskong Pasko kay isa ang buhok ka babae gi-red na mo sabi rin nakapagid chinilas na chinilas kay walay mga ano siya mga ipamalit sa Miniso gihapon ni palit nag-sale man sila by ano na siya marble duhan ni kabuok napay para pang arte sa dalaga dalaga nito isa hikmang kayo na pa isa sa SM ni pang lalaki ni sa among bugoy ni sa bugoy na mo nga hilig kayo kalo dagan ang kalong nangawala botoy nga ano man yung musika wala mo na palitan na ng jud na mo napadilay sa mga dalaginding sa isa jud sila guys para guys ang inahang kuan sa isa sila wala jud nagpaalas guys mga dikis jud sila dikis tulo ni kabuok sa isa sila okay para ligon ba dili sila guba dahil atong plastic guba dahil tulo ni sila guys ang isa kani pink ang isa kalalaki ba ni dili day babae ni katong kamanghuran nga si Biba kayo gani nga maapil sa kuha og kanang vlog ano siya hilig kay siya ana oh my god gani nga anak para managkuha na sila ito naman sugo na ta
Ay, napaday guys, oh. Ang bango-bango. Tapos magkakita mo, nyagit yun. Napa guys, sa salina guys. Napalitan man yun sa iyang mama. Napalitan daw sa iyang mama, oh, muna. Daghan jud ang iyahaan ni guys. Sige, magsugod na ta. Nahon na to ang kaluog kaning mga ginagmay. Kadede, Ming. Hello, Ming. Uy, natulog man ka diya sa bulingon. Kamusta naman si Miming, oy? Nahan kayo siya sa mga baho sa buling, guys.
man na gyud ang pagputos sa mga regalo. Paningot na gyud ko. Mana jud guys. Ready na jud ta sa panghatag. Merry Christmas jud na lang. Bagay na kay mga alas 9, alas 10 na sa gabi. Matulog na ta para kuan man simbang gabi na sa bunyang kadlawon. And don't forget man to subscribe, like and subscribe. Bye bye na.